sa Proverbs chapter 26 verse 2 mura daw siya uglanggam. langgam no kanang sayaw gani kung unsa ang sayaw magsurisuroy bisan asa ing nana pudaw ang tunglo pero bisan pag bisan asa siya maglupad-lupad dili siya bisan asa makatugpa okay ingon e dito nga undeserved curse does not come to rest dili siya pwedeng mutugpa sa mga tao nga dili takos niya na. Uh, undeserved, mga dili takos. Bisan pa ang langga maglupad bisan asa-asa. Bisan asa-asa na lang pero dili siya pwedeng makatugpa sa bisan asa. Uh, una ang cast curses, no? Kanang kanang gibuhian nga tunglo gikan sa mga tao nga ibabaw nimo o sa mga tao nga naglagot nimo, no? O baka ikaw mismo nagbuhi og tunglo sa imong kaugalingon. Okay? Ikaduha ang self-imposed curses. Kanang ikaw mismo nag-declare sa imong kagalingon. I, uh, ang tunglo nagikan sa imo. Ang cast curses, ang tunglo nagikan sa laing tao. Okay? Ang generational curses, tunglo nga nagikan sa kaliwatan. Ang earned curses, tunglo nga nagsugod sa imo. So, klaro ba? Ato nang... atuan ng himay-himayon, ato ng pisa Uh, ato nang isisahon karon no so padayon ta anyway mubalik ta dito okay so isa sa reason nganong ang uban wala na ayo ang isa sa reason nganong uban walay gitawag na to ka, deliverance daw na sa church daw christian na ta is one common reason is ignorance Ah, uh, Hosea chapter 4 verse 6, no? My people are destroyed. Okay? because of lack of knowledge importante nga ah, no natay makatunan manatay kahibalo labi na nga gikan sa Ginoo okay matud pa sa Ginoo you have ignored the law of your god so ang Ten commandments was not given nga i-secure ka sa langit <laughs> ang Ten commandments was given para ma-secure ka sa tunglo okay so yung purpose sa Ten commandments Dili kay para ang tawo langit no para dili mahimong tinulonglo ang imong kinabuhi muna ingon sa Deuteronomy chapter 28 no If you carefully obey these laws blessing shall come upon you So muna no nga ingon ang Ginoo because you ignore my instruction so muna ingon, nga my people are destroyed Isaiah 53 because of lack of understanding ang uban binilanggo no naasla na exile Ecclesiastes 7.13, no? mas maayo nga naatay kahibalo. Kung unsa ang kwarta nakahatag katabang sa imuha, ma-preserve po ang atuang life pinagi sa kahibalo. Una is kabaluta nga we are set free through Jesus Christ. No? Si Jesus Christ ni Anhi nga iset free ta sa curse of the law. Now, ingon dito, those who rely so but pasabot mao ay gigunitan mao gisaligan no di, di, kita na ilalom naman ta sa grasya karon sa Ginoo no mo nagingon dito sa verse 13 Christ redeem us from the curse of the law so tinuod na nga as a christian na na gilukat na ta sa Ginoo but the problem sometimes no ingon dito sa verse 11 we must live by faith and some ubas wala nag live sa faith Sayon kayo mo claim nakadawat na ko sa Ginoo, naluwas na ko, no? Dagang kay piniriso nga naluwas na, pero ngano na man because they don't live by faith. Na nakita wag na to process kay ang purpose nganong luwason ta sa tunglo para ang blessing makaoperate. Ingon dito sa verse 14, in order that the blessing, okay? Because curse and blessing cannot stay together no? Dili sila pwede nga mag-uban sa imohang life. In fact, markoted lang ta sa gikaingon ko na, no? Ang Ginoo, ang iyang katuyuan mga Hudiyo ra pero tungod no sa gitawag nato rejection sa mga Hudiyo, no? Gi giapil ta by faith di naman ta kaliwat ni Abraham. So munang purpose nganong padawato nato sa altar. Nganong isiners prayer na to, ang mga tao ang pinakamain reason para mahimo silang kaliwat ni Abraham. Mga Gentiles man ta. Maningon ta sa verse 14 that no might come to the Gentiles. So the reason nga nung si Christ namatay kung dawato nimo si Jesus Christ nahimo na kang kaliwat ni Abraham. And the only key is faith. Ingon dito, by faith we might receive the promise. Okay. So now, padayon ta. Uh, before nato na, na masabtan, dapat kaila punta sa atong kaaway. <laughs> dapat makaila ta unsa ang trabaho sa yawa sa atong life. Nya. Yeah. Ingon man sa 1 Peter 3.8, no? Be alert and be sober. Mga, mga kristuhanon, ang gina nini. Your enemy. Napabatay kaaway? Ang atong kaaway, dili atong asawa. <laughs> ang atong kaway, dili atong ugangan. Ang atong kaaway, dili atong silingan. Dili ako atong, atong kakompetensya sa negosyo. Ang atong kaaway, mao ang yawa. Then, ingon sa dito, like a roaring lion. Mura daw gliyon. So, dapat makasabot ta, nga nung there are unbroken curses sa atong life, kay ang yawa, gasuroy-suroy, ingon dito, no, nangita o kinsay tukbun. Okay? looking for someone to devour. Now, na uh, naay ten facts, pero na duha kabuk nga naka interesting kayo para sa kuha. Ang number one is, lions are highly territorial. Kabalo man ang word territorial, nakakural, na, na sila gitawag to boundaries. Nya, uh, akong gibasa gamay ang, ang ilang, to what limit ang ilang boundaries, nagdipindi sa kadaghan sa tukbunon. Kuya, ano? Nagdipindi sa ilahang pray. Kung unsa kadako ang ang ilahang kanunon dito, ingnana kata ko. Every time nga mungulub, mu, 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 no? Mo, mu, mu, sana, mungulub ang yawa, isa ah, ang lion, it, it means he claimed that place. So, inana kada ang iyong coverage. Unya, connected kayo sa itong subject kay, ayun dito, no? Uh, they occupy the same area for generations. According ni ilang studies. But pasabot, ang anak sa Leon, ang apo sa Leon, ang mga apo sa tuhod sa Leon, no, pagmingo na amo na nga teritoryo. So, sakto yun ang Biblia. Naguna pa ang Biblia sa science. Okay? no nga gihulagway gyud ang yawa nga daw leon nga nagpundo siya sa usa klase kining balayan ni tinunglo kaning balayan ni mga palahubog kaning balayan ni mga immoral magpasapasa hangtod sa ubang mga kaliwatan okay and then ang amazing pud diri sa number 8 nga, nga, gitawag na kanang facts about sa lion is that they hunt during the storms nga ang isa day sa karakter sa yawa no ang ilang tingtukob, ting bagyo. Morning, pinaka best nga ano nila during sa storms. Nya. Di ba? Na magyong mga storms sa atong life. Amen? Naging mga storms sa atong life. Wala kita, wala, wala makascape na storm sa marriage. No? Na storm sa finances. Sa church, na storms. No? bag ulan tanagi ag-bagyo. Dagang, dagang klaseng storms nga itong ginatubang. And opportunity, opportunity na para sa yawa. Ang eagle gani, nag-soar high during po sa storms. Okay. Ang kakusog sa hangin, it take advantage sa eagle. Because that's the only way that the eagle can fly above the storms. No? So, ang lion po, na po sila like, characteristic, nga ang best prey nila is during sa storms. Kung sabto nimo ang Matthew chapter 7 verse 24 hangtod sa 27 no nga ang ang duha ka tawo nagtukod og balay ang isa sa bato ang isa sa balas unya the same baya sila naigo sa storm di ba napansin ninyo the same sila nagatubang sa storm wa nagpasabot nga naka sa Ginoo nga di ka maigo sa storm ang gitukod sa bato naigo sa storm ang gitukod sa balas naigo pud sa storm The only difference ba ya? Kay during sa storm, wa sa natumba. So, the same, ang mga Christian, na ay storms. Nya, ang only difference, pag nawala ka, it means wala ka natukod sa bato. So, therefore, during sa storms, ginatake advantage na sa iyo. Okay? So, nga nung, naan naman tata sa ginoon, nga nung wala pa man human. <laughs> okay. So, Ada na sabton before salvation and after salvation. Before salvation, dagag promise ang Ginoo. Ang promise sa Ginoo no, bisag unsa ka itom atong sala, unsa ganito, papution un, susama sa snow, di ba? So, ang promise sa Ginoo, ilabay niya iyang sala dito sa lawom nga lawod nga nakalimtan na niya to. Ang imong sala ano matud pa bisag unsa man kadako walay makatupong sa grasya sa si Ginoo. So in other words, so wala pa ta trabaho sa ginoo nga kuhaon ang atong sala. Tanan atong klase ng sala, gipasaylo sa ginoo. That was before salvation. But during sa pagdawat nato sa ginoo, trabaho sa tao nga i-overcome ang sala. Okay? Murabag, gi, gi, ang imong sanina nga mansahon, gi, gihukas, gipulihan ka sa ginoo, bagong sanina, ayaw nagmansahi pa trabaho na nato nga di na mamansahan papag-usap that is why nga nung dapat ang maluwas ang pingi ang imong kinabuhi nga dili na mamansahan papag-usap muna ingon ang pulong sa Ginoo oh, no gitawag ta nga manginabuhing balaan gitawag ta nga may sa kabubuton sa Ginoo nya during sa tung pagkaluwas no na gitawag na tog process of deliverance no na nasa sa gitawag na tog proseso kay ang uh, gitawag na tog freedom is automatic pero ang deliverance is on the process pa dili ba ta automatic dayon na bako gikan sa tong pagkabakakon pagkaugma di nakabakakon gikan sa tong pagkasigig pamalikas pagkaugma wa ba pasabot na undang tag pamalikas atong bisyo di ba na gitawag na tog process hinahinay ta nakigaway from glory to glory sa Matthew chapter 6, utana ang utana mga disciple, teach us how to pray. di ba? On sa tubag ni Jesus Christ, no? deliver us from evil. Mismo si Jesus Christ nag-ingon, no? Nga sa inyong prayer, i-pray ninyo ang deliverance. So, naay gitawag na to, process of deliverance. Because ang purpose, ingon sa Ephesians 4.13, no? Nga mahimo ang Christ-like. Mahimot ang pareho ni Kristo. Okay? So, but pasabot, nga during this process, ang yawa nag-take advantage. So, munang importante dahil sa Kristuanon ang total surrender. No? Importante yun ang total surrender. So, manto na sa itong main subject. So, sa four types of curses, no? ang cast curses is pronounced to you from others. Probably, ang imong lulo, probably, ang imuhang hang uh, ginikanan nag-release a curse sa imuhang life no daghang kitag bible reference <laughs> no di na makuha tanan no gikan pa kay Jesus Christ. gikan pa sa, sa, creation kang kang kain gikan pa kang uh, Abraham daghang kayong mga gipang pronounce nga curse ang Ginoo may unang nagpronounce sa curse no gitunglo niya daan si si Bitin no gitunglo niya daan ang yuta ang Ginoo nagpronounce mismo sa baba -ba, sa Ginoo. No, ang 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 universe is created by words, 'di ba? Proverbs 18:21, life and death is in the power of your tongue. May power ang atong tang. So muna, careful ta sa atong mga jokes. Careful ta sa atong mga ginapang sulti sa atong mga anak, no? naay mga ginikanan diri nga usahay atong mga mga anak nga nalato to, kay ni buluyagon gining bataan eh, no? Sige ni buluyagon, no? Kaling bugoy, gining bataan eh, ikaw mismo nagka-pronounce. Muna gitawag na to cast curses. Dapat ma-set free ta anak karon. Ang self-imposed curses, gi-pronounce po ni mo si mong self. Ah, ano, nani, nani na magigit mong kaliwat, Pabrihon na magigit me. Ikaw na mismo nag-pronounce sa si mong self. Ah, nani na na gina sa mong kaliwat ng kanang, kanang, ano, kanang, kanser na na sa mong kaliwat, no? Ikaw na mismo nag -pronounce. Ika na mismo nag-declare sa si imong self. Kanang kanang na musulti sa kuha. La, murag grabe na ginin yung asenso ba? E, uy, uy, dawaton ko na. <laughs> Kay mo ang usay mo God bless you. Abi niyo ordinaryo lang na. Pag niya God bless you niya deep inside sa si imong heart may kag I receive it. Di ba? Sa Matthew chapter 18, if two of you agreed together whatsoever bind on earth, whatsoever loose on earth, buhian sa ginoo, kapuson. Okay? So, ang ikatulo is generational curses. No? Ang generational, ang, ang cast curses from others, ang self-imposed curses from yourself, ang general curses from your ancestors. From generation to generation. No? Nag, nag, nagsunod lang ka. So, Muna yun ko, di ginato ni Mahuman dayon, No? Ang ikaw pat, is earned curses sa imo pod magsugod. Ikaw mo'y magbuhat para na pod sa maabot ni mo mga kaliwatan. So, earn it by participation or by open door. Kanang open door, no? Minyo na ka, unya, makig chat chat ka sa mga laing tao, so naghimo kag open door, ang curse pwedeng magsugod sa imo. <laughs> okay, so, ayaw dawata. Ang cast curses, kaning gibuhian nimo mo sa imong baba -ba, can come into your life ka sa imong life or sa life sa uban by releasing cursing words pwede ang imong life matinunglo pinaagi sa pag-release either from your parents either from your boss no i remember ni usa ka babae diri nga na disgrasya ang iyang ang iyang kinabuhi sa laing tao o niya na si baby gigunitan o niya na tao nga duol niya gi, giingnan niya o uh, medyo lahi marabag madungagan pa na, no isa sa atong sister diri naging in Jesus name ako ko ninyo iya din gi rebuke because that person nag release of curse so ingin, in Jesus name ayo kuya pagsulti anak na yung mga tao na kasabot nga na yung power sa tang. Okay? So, magbantay ta sa atong dila. Okay? Because, galakaw ta nga na yung naka-attach nga curse atong life, nga gikan sa laing ba-ba nga makaguba sa kinabuhi. Okay? If you speak curse to others, or if you speak curse to yourself. Okay? So, curse from the tongue. Gikan sa ba-ba. Okay? Ingon sa ingo si Santiago sa James chapter 3. Bisag unsa pa kadako sa barko sa gamayng timon, mahimong ma-change ang course sa iyang life. Imagine, tungod lang sa dila, pwedeng ma-change ang curse sa imong life. Course, de, dili curse. Course. I mean, it means imong runda ba? Ang uban sa tuwa diri taga Manila, nabot og Dabaw, tungod lang sa power of tongue, girelease dito sa Luzon ning anhi ka sa dabo na change ang core sa imong life how much more ingon pagi sa sa verse 6 the whole course of one's life tibuok destinasyon sa tao mausab ang uban ingon. laya sa balay tungod lang sa words gi-release during sa away okay so ingon dito sa verse 9 with the tongue we praise our lord and with it we curse human beings. Nakita ninyo? Through sa atong tang, we curse human beings, okay? Out of the same mouth, no? praising and cursing. So, deadly ang ato ang dila. Na-power ang atong dila. Dili siya, ingon nga, istorya-istorya lang. Every time na kay i-release imong baba, imo na nang gibuhian sa spiritual realm, no? Mur muragay ka ng tuyo, pag mahulog ni mo na sa iyabuni mo ang tuyo sa tuyo. Tuyo, good nga, pangluto. Pag iyabuni man na sa balde, imo na nang na-release dito sa tubig. Di na na mo makuha pa. Kuha ko ninyo? The same po ang words. Pag imong i-release ang imong words sa spiritual realm, di na niyo pwede dakpon pa. Bisan pag mangayo, kag sorry, no, ang, ang spirit sa imong baba, na-release na niyo. And we need God to cancel every curses. Okay? So, padayon ta, no? Ang isa sa mga Bible example na to is si Joshua, chapter 6. Si Joshua, no? Nasayo kang Joshua, una sa tanan, si Joshua medyo dako pa kayong story, nag, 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 nag siya kay, kay Pastor Moses, siya ang nag over unya during sa instruction sa Ginoo no nga nga ang Jericho is uh, for for seven days magtuyok-tuyok sila sa isa kadlaw kapito okay so pagkabungkag sa sa wall of jericho no ang kabalitat sa story of jericho nga from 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 egypt to to uh, wilderness dayon, promised land ang jericho pinakaunang siyudad nga musulod sila sa promised land okay so pagtabok nila sa sapa naa na ang jericho so pagkabungkag sa jericho si Joshua nagpronounce, Curse before the Lord is the one who undertakes to rebuild this city. Tinonglo ang taong mutukod pagbalik ni ining <laughs> si Joshua, no? Gingnan ni Joshua ang Jericho. Tinonglo ang mutukod pagbalik ni ining Jericho City. Okay? <laughs> Pag ingon niya tinonglo, ingon siya, ang mutukod sa siyudad, mamatay ang kamagulangan. Ang mutukod sa gate, mamatay ang kamanghuran. E, e, ikaw Iko gisulti? Pagdagan sa katuigan, 1 Kings chapter 16, verse 34. Sa time ni Ahab, ang pangalan niya si Hill. Ano? Na mo'y ngalan Hill. <laughs> Iyang gitukod ang Jericho. Gitawag nila nag-the curse of Jericho. Ngayon ganun na tinunglo na ang Jericho. Okay? Ang unang anak na matay ang ngalan si si Abiram. O ang youngest si Sigub. According sa spoken word ni Joshua. Igo lang gisulti ni Joshua. Bisag kinsa mutukod ug balik ani nga syudad. Tungluhon sa Ginoo. Nga naman, akong pangutana ba? Kano sa mga ka pwede mo release o tunglo? Nganong nganong gitunglo man ini ni, ni ni Joshua. <laughs> Sigurado na ako. Nganong gitunglo man ni Joshua? Okay, ako ning isingit na gaming background. Okay? Why Joshua cursed Jericho? Okay, according to Joshua chapter 6 verse 17, The city and all that is in it are to be devoted to the Lord. Gipangayu sa ginoo ang sudad ingon siya. Ako na Okay? Ngano no, pa na sa gino. Kay before nimo mo madawat ang promised land, ang una nimo mo i-conquer ang Jericho. Pinakaunang siyudad. Kumbaga, everything that is first belongs to the Lord. Numbers 3.13, All the firstborn are mine. Kaning tanang mga kamagulangan, panagihan mo sa gino, bantay-bantay mo, kuhiton mo sa gino. Okay? Ikaw e dito, set apart for myself every firstborn. na na, na sa kinaya sa ginoo, everything that is first belongs to God. Amen? No? Muna yung seek ye first. Anything that is first belongs to God. Kay ang Jericho, ingon ang ginoo, ako ang Jericho, ang sunod nga syudad, inyo na. So, wala mo'y kuha on diha. Why? Ingon dito, because they are to be devoted to the Lord. Except kang Rehab nagresyahan sa si Rehab. no? Nga nagtabang gispare niya tong gispare niya tong spy. O tanawa ha? Apil ang spy. O sa may unsa may relation sa si Rehab Burikat. Ah, mahugaw nga babae lang. Mo sakit ra kayo. Sorry kayo. No? <laughs> Bukat ra kayo, no? Mahugaw nga babae. Unya, unsa to? Ingon siya nga palihog kung kung hukma na si Ginoo ang akong siyudad, ang Jericho. Hangyo lang si Reha ba? Ayaw intahong apila. Tanawa, ordinary nga spy, no? Sumala sa among Ginoo. Kuyo kaya ang tubag? Ikaw o ang imong kaliwat i-spare sa Ginoo. Pagbutang lang og pula nga panapton sa bintana, nga kana mo'y ilhanan. G Gideclare lang po sa spy nga luwason ka sa Ginoo tungod sa imong pagtabang sa amo. Words has power. Grabe no? So, atong makita kay tungod kani nga ciudad dedicated to the Lord, <laughs> kay dedicated naman ni sa Ginoo, walay pwedeng manghilabot ani. Kung imo ning hilabtan, imong si si Joshua <laughs> Kung imo ning hilabtan, tungluhon mo sa Ginoo. Oh, muna na mga area sa tong life nga nakadedicate sa Gino Ayon niyo naghilabti kay di gyud malipay ang Ginoo, no? I rather to have nine, ah, I rather to have 90% with a blessing than to have 100 with a curse, no? Oh, no? bahala na lang na ang 90% nakuhaan pero ang 10% ihatagin nato sa Gino Because there are areas sa life that it belongs to the Lord. Ikaduha, si Noah. Okay? Uh, si Noah, pagdunggo, no? pagdunggo sa arka, niya, ingo mo dito nga, si Noah is, nga, uh, nakainom. Deyon, ang problema kay, walay sanina si Noah. Hubo si Noah. Nakita ang iyahang mga private parts. Okay? Pagsulod sa iyahang youngest son, nga si Ham. Okay? Si Ham, pagsulod niya sa tent, murag na si Ham. Murag nagkatawa siya, o oh, nagbugal-bugal siya, ni siya nga, uy, ginawa ko si Papa, o pamaday ni Tuli. Mga ba? No? Uy, ginugo si Papa, nagpakuan yun, nagpaharuhay. Na, naigisulti si, naigisturya si Ham. Okay? His youngest son had done to him. So, naigibuhat si Ham. Nga, siya kahibalo, nga sino, wa conscious. Kana bang, madungog pa niya ang gibuhat. Mabati niya ang gibuhat sa iyang youngest son. <coughs> Dayon, nanawag siya sa iyang mga igsoon. Japet, Shem, tanaw pa gudin yung papa dito. No? Pagsulod ni Japet ug ni Shem, pakita nila ilang papa nga hubo. No? Nagkuha sila panapton. Ilang nitalikod sila palayo. Di sila marabag para sila. Uy, ako isa grispito sa ilang gitawag na tog amahan. Okay? Pagkahuman ni anak, tungod sa ilang gibuhat, conscious po si Noah. Nga ang mga anak, nagrespeto gyud nagpalayo si Japet ug si Shem sa hinahitabo siya pagkamatay ni Noah nagpronounce si Noah og curse unsa <laughs> ingon ni Noah curse be kanaan asa man si kanaan diha Shem ham si Japet manak kinsa man si kanaan si kanaan anak ni Ham gitunglo ni Noah ang anak ni Ham nga wala man ta si Ham diha. Ang anak ni Ham, si Kanaan. Curse be Kanaan, the lowest of slaves. No, mahimo siyang ulipon sa tanan niyang mga igsuon. Okay? Nag-ingon siya, nag po siya blessing. Praise be the Lord God of Shem. Si Shem, girilis niya ang blessing tungod sa gibuhat ni Shem. May kanaan be the slave of him. Mahimong kang amo o mahimo mong sulugoon si kanaan. May God extend Japheth's territory. Hinaot pa, let it be. Ikaw po, Japheth, mulapad ang imong territory. O si Japheth, no, live in the tents of Shem and may Kanaan be a slave. Ang pagka-curse kay Kanaan, mahimo kang ulipon. O niya, o imong sabtun, they, they are just words. <laughs> Kabalo mo sa, sa Old Testament time, pakig-awayan nila ng words. Mag-ilog mag sila na mobita tong si si Rebecca nag, nag gi, niya si si kinsa ganito butang niya balahibo si si Jacob si Jacob man ang tikasan no gibutangan niya ano balahibo si Jacob kay ilang si Jacob no si Jacob no kay para lang unsa ilang gilugan ang words ni Isaac grabe no pag pinatsanay sila para lang isulti pa. Ingon dayon si Isaac, ang imong mga kayutaan, panalanginan, imong mga kahiyupan, panalanginan. Kung basahon, bihan mo to, puro lang may, may God. Mon, ako sa iyo, let it be panalanginan sa ginawa yung mga negosyo. Mon, ang importante yung magpadedicate ta. Ah, sa itong sa itong balay, sa itong anak. Kaya nga naman, ang pastor mag-pronounce blessing. Mahimong panalangin ang imong anak nga to sa ubang mga katawhan. Mulambo ang imong panimalay ang imong negosyo. I-declare lang na siya nga blessing. Unya, di ba? Humana, na, nasulti na niya kang Jacob. Nga, si Jacob, si Bat. Igo lang niya, gidawat ang words. Pag-abot ni Isaw, luto din si Isaw. Oh, man ka? <laughs> sa inyo, inyo Isao, Ako nang gibuhian ang blessing. Unsa'y tubag ni Isaac? Ang tubag ni Isaac ang isaw gibuhian ko na. Og di na nako pwede mabawi pa. No? Unsa inyong ginabuhian sa inyong asawa? Wa ayo ka bigaon, ayo kang bayana ka, no? Once mabuhian na na di na nimo pwede mabakwi pa. Unsa gibuhi gibuhian sa imong anak? Perting hilak ni isaw, wa na na bilin diha. sa wa na na diha. Okay? So gitawag na to nag sa cast curse. Okay? So padayon ta. Si Balaam na pod. <laughs> no? Si Balak, king of Moab, nag-hire kang Balaam. Okay? Nagiskutag mga tunglo bang ba? ang sa baba. -ba. Okay? So, si, si King Balak, Naka, di ba? Abot na. Bungkag ng Jericho. Ah, Siyagit ng mga Israelites. Yehe! Nakanker na nato na na ang Ukraine. Siyagit <laughs> na sila. Nailog na nila ang Jericho. Karo nakabalita man si Balak. Padulong na sa iyahang lugar sa Moab. No? Padulong na ang mga Israelites. No? Gihire na si Balaam. Si Balaam, dili na isa Israelites. Pero prophet na nga accurate siya o mga mukast og spells okay katong mga niagig mga mananambal diha ha <laughs> basig na gibuhi ang tunglo sa inyong mga kaliwat diha okay so insa ingon sa kang balaam balaam bayaran ka na mo. dako nga kantidad gi offer no tunglo ha ang Israel so na sila ibabaw sa bukid kita na ditong mga Israelites mga amigas ah plaster din siya sa kalayo himo sa ceremonias no? Si si Balaam nagacast og spells, accurate. Okay? Ingon sa Numbers 22, kung basaw niya ang whole story, no? Three times niya gitunglo ang Israel. Pero nangay sa confirmation sa Ginoo. But God said to Balaam, "Do not go with them. You must not put a curse on the people." Because they are blessed. No? Yeah balintas pikas lugar. Oh. Inig-release po tunglo, blessing, menu nung gawas <laughs> Iyon ang gino, dili ka pwedeng mo cast o curse sa ilaha because they are blessed. Grabe, no? Mo lang o curse. Okay? So, ang nahitabo, no, na connect ang earned curses. <clears throat> Kaya nga naman, So, failure. Si, si Si Balaam failure sa iyang pag cast of curse. So makita nato no nga we we can release curse from our mouth. Kaya lang pag mo-release ta remember kung dili deserving Proverbs 26:2 dili deserving ang imong i-release nga curse kay Pastor Kenneth. Mag-cast kag curse kay Pastor Kenneth unya dili deserving sa mudawat sa imong curse nga gikast asa man na padulong balik sa imo <laughs> okay so ang nahitabo no si Balaam numbers chapter 31 naghimo siya advice okay usay ang advice have you allowed all the women mga Moabites to live pag-abot ni Joshua. Tingnan mo siya, anong daghan mga mga babaeng Moabites diri mga mga mawabites, mga guapa din yung mga mawabites, gipasulod niya dito sa tent. Now, beforehand sa Numbers chapter 22, dili mo effect ang curse sa mga Israelites because no, walay sala sa ilang camp. Walay nakasala sa ilang camp. So, ang advice ni ni Balaam, Numbers 31:16, they followed Balaam's advice. Yun sa kay King, Nya sa man ako ni ingon si Balak dako kay kog bayad nimo nya wa man kadulot imong e tunglo. Ana si Balaam. Kay di man ta kaigo sa tunglo sa gawas adto ta sa sulod. <laughs> no, mo na ko earn curses. Kay di man dulot ang tunglo sa gawas ipaagi adto na to ipaagi sa sulod. No, ingon ito sa verse 16, no? Ang advice ni Balaam, they followed Balaam's advice in ties the Israelites to be faith unfaithful unto the Lord. Ang imong buhaton, king, mahimo silang unfaithful sa gino, padad-i silang mga babae. No? Ipasulod niyang virus dito sa mga Israelites. Muna, usahe, there sa church, ginabadlong ta, ginakorekta. No? Okay. Ingon dito, and the plague struck the the Lord's people. Ang old story, girecall na sa 1 Corinthians chapter 10. Okay? So, sa Revelation 2.14, gibalik dito sa church in Pergamum, no? there are some, some among you who hold the teachings of Balaam, entice the Israelites to sin. And they sacrifice idols and committed sexual immorality. Pagpasulod sa mga babae, ang mga Israelites, nag na sila immoral dito then 22,000 in one day nangamatay. <laughs> ang ginoo na mismo, nagpadalag anghel, nangamatay ang mga, ang mga Israelites tungod sa mga immorality. Kano sa man to na undang, no? Yang gibangkaw face to face. Katong babae nga ning sulod dito nga lusot gyud sa babae lalaki, lusot gyud ang bangkaw basan yung story. And the plague stops. Grabe no? si Pinihas. Okay? So, mo na siya uh, sila mismo nag-welcome sa tunglo, sa ilang camp. So, muna ang record ni Balaam nga nag-cast a curse sa Israel. Jude 1.11, no? ah uh, Balaam's error. Okay? Gidestroy sila, pinagi sa grupo ni Kura. Uh, 2 Peter 2.15, the way of Balaam. Revelation 2.14, they hold the teaching of Balaam. Numbers 31.16, they followed the advice of Balaam. So, grabe, no? Ang curses pwedeng makapenetrate sa tua kung wala ka na cover sa blood ni Jesus Christ. Okay? So, padayon ta. Matod pa ni James, nga kanida yung mga, mga gitawag na to, leaders. Okay? Bala na to si, si Joshua. Bala na to ganina si Noah. Nagkasilag curses. No? Daghan pagkaayog mga, mga person sa Bible nga nag-release -nag ug words of curse. Nga nakaapikto sa ubang tao. So, muna yun ta, yun dito sa verse 9, we curse human beings Matod pa ni James, igsuon man ni Jesus Christ, igsuon siya, this should not be. Dapat dili ing nana. So, because there are times, diri sa tua, dili ta careful sa tuang mouth. Kita mismo nag-curse sa self. And kita mismo nag-release a curse sa uban. Malipay ko sa kong asawa, nga badlungon ko, ayaw pagsulti. Kung makadaot, ayaw buhi eh. Kaya usay, di takakontrol. Anong isulti man to ni mudad? ay pagsulti sulti negative, isulti ang positive. That's, that's, right. No? Ah, Awa, nakit na. Di, ah, sa naong palang daan, klaro kayong di ka daog. Ayaw, pag sulti na. Ing na nga mo daog. Di ba? Let the weak say, I am strong. Tama ko'y power ang atong words. Mismo ang ginoon na yun. Klaro ng weak. Naana na sa imong mind, but ayaw nag-release sa imong baba. Naturally, naana na sa imong mind. Naturally, alak mo robig na jukukaabot anya kung kinabuay ayo ayo igawa sa imong baba okay once igawa sa imong baba gi-confirm na nimo okay the same with blessing ang blessing dili blessing kung dili nimo igawa sa imong baba i-release gina sa nimo okay, na ang prayer kabalo man ang Ginoo sa tong need wa pa ta pray kabalo man ang Ginoo sa imong problema no no putlonan ka kuryente kabalo ang Ginoo pero you have to speak it nga nung ta mo pray, dapat siyang i-release. Basta gaya ang kaluwasan, pwede man taluwasan. Pero, no, Romans 10.9, dapat i-confess yun sa imong baba. -ba. i irilitok yun sa imong baba. -ba. So, there are curses nga gikan yun sa itong baba. No, sa uban tu sa tua diri, nakadawat o curse, gikan sa tuang mga ginikanan. So, katong mga naadinhi nga naiagig Ni mananambal, niagi og dedicate sa no last meeting akong gi share nga usa ka babae nga nagsuffer sa yang spine for 10 years wala siya naayo dayon ang ihadeng life is na dedicate sa ilahang tribe na dedicate sa ilang tribe gi, gi, cancel na mo ang curse sa yang life na ayos siya so mo na ingon ko nga magpray ta to cancel sa mga gitawag na to self-imposed nga curse o sa mga nga gi-cast gi, nga curse sa tua, no? Probably asa nga dedication gihimo sa tong life. Wala na ti oras palakpakan nato tubuhin nga Dios. Amen.